Anyang laki din! Awan ikasta ka mapan gumatang iti si daan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso si kanti mapan. Isun ti pangrabyan tayo. Anyang ingarot ti mapangkukatangan bakay. Gumatang kay ti may sa kilo a pork. Kan gumatang ka moten iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumoten ija store no dala ko ni Antimona anateng. Isu ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin ti gatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo manan akisayan ti kakaiso nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day. Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta ima mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papanam ngay, pare karag. Inak man na jitir sina niyo na ismaray. Apaw, mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siyaray. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day ayunis. Anya? Amok dagita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Di ta ka man lang. Hala, inakaw, tama ka nag-close ni Yunais. Yak makagatang iti si Den May. Inya laki din, maladitakan! Anyat gatangam manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan nyo matan anyat gatangan nyo. Kwa. La, nalipatan nyo talagan. Anya nga minay tigatangan nyo ko ba? Amangan kitnimat no si daan tigatangan nyo. Ha? Anyway, si daing kuma adeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya, babae. Sakit nakasyos, kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y naglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isungawan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutin na kumasidaan, adeng. Dagitoy laang manong, canned goods, noodles, kan tuyo. Anya? Adakan ka manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabit lang manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka, ngam tuyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-pili man? Isong arod dadala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa balingal daw, apoya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga ruda, iti store na Antimona. Iso na pa anak ko na iti sa balingay store. Apay no, nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta ka day. Iso na pa na nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tuyo ah. Unay, awan tayo pa yasaom. Nga kilutuan ng tituyo. Siya akong ti mga weri ti anak ta. Mala, sublatam nga ro, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha?
Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsirsira iti tersena yo? Agsira ang mitilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork dahi akarag, idi na minsan nga aldaw. Ngam ko na nagsira kayo kano? Ay, diyan, nagsira ngay bagbagana. Saan mo na nagsira ni Antimamuna? Ang sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 dahi iti malam. Anya? Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Hindi kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapananagkatangan ngay. Jackman amo tata. Isu nga imbes akar ni ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan ato yo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumakumare? Sa dino pa'y kumangay. Nilangot Yunis, taglaklako iti ado atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, nagapadamanang ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun nga min amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga ures saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan? Ay naapaw! Saan mat nga min atap numapan gumatang ti papapanan na ijay? Kunong kundit lang agumatang. Ngam ni Yunis mat gayan ti mapanasir-siripan. Anya? Wan mare, amumot ti panagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makit-kita ti kararuan. Ay, sumot lang nga ron at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kundi gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y dadya karag. Makaraman day kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sikakin di mo panay. Saan naman man? Paray. Ina, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay at talaga na yayo nice. Anya? Ure asin wala lakay. Maprisar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya ka. Ay no, nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kung siksay dayay ayo nice. Iso asa anak amam mapan gumagatang itilako na tuyaw. Kaputasaan mo't ang makauma, ti kinapintas na. Anya laki day. Neneneneng. Umawawag ni bagay ko Hello? Apay ayan mo? Ay, anak, dito ay ti kumparay bakit? Abay aya? Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamse ka. Salbag kit de. Ay, aday ta ka manan ako nakaon. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaon. Aday ta. 250 day ta karag. Umdas day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia kunak Ang mga nunton sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di man. Malang, inangarunan. Agkita iti tilapia yisintraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay kunak tumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangon takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Ang nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Ingkakit din. Sumanao nga. Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga iti paggatangak? Nagadong nga. Inakita iti tersina ni Yunais.
Ibagaktulatan ka ni bakit ko anak ka sira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan gumatang iti si daen nyo, anya. Ha? Tangapay, anya ko matibibiyang mo ang baklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amot ikanayon nga aramidya. Ha? Ure, ado matinakalukat at iresena. Amabalin mo ang paggatangan. Ngamjelat ta ayan ni Eunice, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka. Akanayon atuyo, ti sidaan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ti papaya. Day dya, Eunice. Agpudno ka. Wan ko na. Ay si Kaki di mabakla. Tila sa sawom mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan mat at tuyo mat ti mapan mo gatangan. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito abaklamay. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamat gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat katangam manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitanak matlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, kwa, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito gamin ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Kasta? Mabitlaang. Kasla na ibagbagam manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti ko na. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkana sa'in? Ang gayang boyfriend na. Kanayo naman ti may kumatang ito tayo. Bareng humamam. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungot ka? Di ka kagihaman. Tadagin natang kwasi dain bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitwa na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso no, di ka magsitsida. Iso nga rutadala ko da. Anya ka mo din. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? Ay, may sila ang et istora mabalin ang pagkatangan? Ha! Kunam kit napan ka manan gimatang ay titersena day di ayones. Anya? Kunam siguro, no saan kung amuan niya? Iso akay kayat mo timap mapalay di tersena day di ayones. Gapo ta pag-aayat mo lang ang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagpadbado na. Ay na, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amom si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay na, duwa ti anaktan. Ngam saan mula tamay ka tita kinaagsisirip mo, salbag ka? Anya? Agasan man, may salaaburan tinapalabas manipod na ganakak. Ngam tuyokit din, tikat katangam nga ipasidakan niyak. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang amakasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit!
Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Nya. Nagpigsama ti panang sipat ni pagad mo kay Dirabia. Nangag ko nga ro daging kay Jabalay. Natitilingak pa siya. Ha? Iti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang amasirip day ja ayunis. Apawan niya. Dahil tangiwa mo pare. Ang mga makadalon to di kin ni bagagaw na rikatay. At damag ka pa nagbutang mo kinibakat mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidon. Agsirsirip. Anya langit din. Ngam husto mo tinangag ko ako na ni bagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baon nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha! Nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahil ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang nagkakatawa din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarte nga nak, tamangan nun niya pa ti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.